OFW at taga Lapu-Lapu City kinsa nakauli na sa nasod human magpatabang sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City. Misaysay sa iyang mapait nga kasinatian sa panarbaho dito sa nasod sa Kuwait. Ano yung report? Kung wala pa nimo matawagi. Kung wala pa nimo matawagi, sir, dili wala gyud, walay mo response nako didto, walay mo rescue nako didto. Wa malikayi sa 41 anyos nga si Vino Sortones nga maemosyonal lihang iyang nakaatubang ang peso manager sa Lapu-Lapu City nga matud niya maoy gidangpan sa iyang mga anak aron siya ma-rescue gikan sa mga kamot sa iyang mga agawon didto sa Kuwait. Hunyo 22, 2022, nagsugod pagtrabaho sa Kuwait si Vinos isip usa ka domestic helper. Apan sulod pa lang sa usa ka buwan niyang pagpanrabaho, nakasinati na siya og pagmaltrato sa iyang mga agawon sama na lang sa pagtanggong kaniya sulod sa sakinan sulod sa 2 ka oras. Misway siya pag-contact sa ang agency, apan matod niya, wa siya tabangi. Sige ko nilang message, sige ko hatag nilang note. Nga, mauni, kamatuuran, nga ako na nga kung tabang nila, wala. Kung wala kong laog, mulaya sa balay sa kong amo, sir. Di ko mahatod sa kong amo sa lalaki sa agency kung asa ko dapat mangayo og shelter. Gawa sa pagpanagmal, kanunay usab siyang kuwang sa pahuway tungod sa kadaghan sa ipatrabaho kaniya. Kay wala siya ilaing kadangpan, iyang gihangyo ang iyang mga anak nga mudangop sa peso Lapu-Lapu aron siya ma-rescue. Busa, mapasalamaton kaayo siya kay sulod lang sa 15 ka adlaw, sukad midangop ang iyang mga anak sa peso Lapu-Lapu, nakauli na siya sa Pilipinas. Ang peso Lapu-Lapu usa ka accredited OWA OFW Help Desk. Personal gid nako nahinabi ang ilahang representative sa kanang recruitment agency. That's why nga diha dayon ni support po dayon sila ni connect dayon sila dito sa Kuwait. Nag-inusara na lang nga gibuhi ni Vinos ang iyang upat ka mga anak lalaki, human siya gibuwagan sa iyang bana, hinungdan sa iyang pagpanimpad abroad. Sa pagkakaroon, nang hinaot siya nga matabangan siyang makasulod og trabaho, bisan isip usa ka lady guard aron may ikabuhi siya sa iyang mga anak. Uban ni God Ferrilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.